매일 밤 헤맨다 너를 찾아 너와 나 만나지 못해 또 맨날 매일 밤 너를 찾아 괜찮아 잡아준 너의 손이 오늘 밤 미치게 보고 싶은진 결국 나 그렇게 두 손을 잡아 I'm in tension 보여 너가 멀리서 Hey guys, it's me Khalil, and today is another vlog and welcome back. So karon guys, atong istoryahan ang unsahon pag-achieve sa ash blonde or something gray hair nga color sa atong buhok karon. And I think nakita na ninyo nga medyo silver or grays ang color sa akong hair. And I forgot to vlog yun sa ako ang process, yun sa pila ka minutes and hour, but I'm going to explain it later guys kung unsa na mga products ang akong gi-apply sa akong hair para ma-achieve ni siya. So before na, so magpa-washing sa ko sa sakyanan sa akong papa. Di ba ningon ko ganina magpa-car wash ko? Sus, uy, tawon, magani wala ko pa-car wash. Okay. Sayang kay mura akong gano'n itong kwarta sa karwasyanan kung nanira di ay magtalithira. So I'm home guys, and karon ato na istoryahan unsa ang mga brand or product akong gigamit sa akong hair para may nani siya. So something like this. So first, it's ang pinaka-importante sa tanan because dili siya ma-achieve ang kinani nga color if dili nimo ni buhaton ang pag-bleach sa imong buhok. So kailangan nimo i-bleach imong buhok until ihang color is ako ipakita na something na yung ihang color sa imong hair strand. Ayhan nimo siya ma-applyan og kanang color na gyud. So akong gigamit nga kuan bleaching powder, which is di ko kaingon nga ako siya i-recommend kung na may kwarta buy the expensive one cause especially babae mo gamit kay basin uta kabalo sa side effects sa inyo mag skin irritation mo. Sa ako ang case na ako'y mild skin irritation nagkuan pero diri ra dapita so di ra kasi grabe wala kayo diri. Ang akong gigamit is ang kaning siya BREDMOD. Pero cheaper kuan siya brand I think or dili ni siya kanang basta di siya mahalon kasi ako ra siyang gipalit sa kanang mga Chinese. 我真受气你，阮无通食肉，阮无话通做工。Na mga tindahan. So ang akong palit ani is 189. Yang sulod is may powder, bleaching powder. And mo na akong gigamit sa akong hair. And barato ra siya kay 189 ra and dagan siya sulod. Then ako siyang giparisan og developer with developer. Oxidant cream nga Ashley, pero akong gipalit kay ako naman siya nagamit kani siya 6% man eh, kani 6% man siya. Ang akong gigamit is 12% I think 12% ako gigamit sa bleaching and twice ko na ako gi-bleach akong hair and gipastay na ko siya mga 30 minutes I think, 30 so 60 tanan until ni color siya og kuan something yellow but na pagka whitish something inana. Sakit jud siya sa hair so akong gibuhat is akong
rest ako ang hair mga 2 to 3 days or 4 days nga igo pod nga feeling nimo dili na hapdos ang imong ulo. So dito na ako nag-apply og color. First apply na ko sa kong color is na fail kay pag apply na ko og kanang kani siya nga color saan siya mo na akong use ng kwan light gray nga Ashley or 811 Ashley ni siya nga brand. So, baraton ra gyapon ni siya. Kung mahal siguro ang original ani, di fake ra siguro ni. Anyway, wala siya ning action siya og white gyud ni. White gyud iyang akong hair. Di siya ng white na white. Naay kapag yellow. So, nag-try ko og other color kay ako makita sa mga YouTube tutorial, nag-apply sila og mga purple shampoo, ayha sila ga-apply og color. After bleaching, purple shampoo, then katuda yung kuan ash blonde na lang ginagamit. So akong gibuhat nakakita ko og color inani nga brand Ashley. It cost 55 pesos. Ang nakabutang sa iyaha diri sa iyahang diri makita ba ninyo? Kani siya dark gray ni siya, nakoy dark gray, but akong gi-apply is purple blue blonde nga Ashley. I forgot the kaning code number naman siya, wag number diri. Pag-apply nako, then that's it. Mo na ang output. Kani siya medyo ni action na siya og yellow because wala ko maintenance shampoo para ma-remove ang mga yellow part. Cause wala ko gadahong nga purple blue is mo na ang output, may mo siyang grayish or ash blonde na iyahang outcome. So mo to guys, wala na akong kuan. I use BREDMOD Ashley and BREDMOD is cost 189, kani 55 pesos ang Ashley. So pag man ana kung nadyo may budget, try mo pangita og anti or unyellowing shampoo. Ambot na wala mo diri ko kita diri sa Iligan, but inyo siya i-try. And I think masatisfy ra gyapon mo kasi di mo gid siya ingon na permanent atong hair nga gray. So action gid siya og yellow, but it's summer guys, so i-enjoy lang gid ang inyong hair kung ganahan mo. But madaot gid yung hair, so ako nagamit ko og L'Oreal nga stock na nadaan diri sa balay, L'Oreal nga conditioner. So wala na ako ga shampoo guys. First ayaw gyud mo kung kaya ninyo ayaw sa gyud mo pag shampoo pag kay kung wala mo katong shampoo nga katong anti-yellow or unyellowing shampoo, cause mas dali mag-yellow ang inyong hair, mas dali ma-fade ang iyang pagka gray or pagka ash color sa inyong hair kung sige mo og shampoo. So ang ginabuhat karon sa laki man ko, so di kay ko taas og hair, so gina conditioner lang nako para at least smooth to get po na akong hair. So karon siya guys, dili kasi ngona kanang kanang dry kay gina conditioner na akong hair para at least dili siya lain tan-awon. So I think that's it guys. Ako lang ibutang sa description box ang mga product nga akong gigamit and ang price. Sa mga taga-Iligan, ako lang ibutang po sa description box kung asa na ako napalit ang product. So that's it guys. That's all for today. I hope nakatabang ko sa inyo o sa mga gusto magpa-ash gray or ash blonde or magpa-silver something sa ilang hair. Mao lang to yung apply and good to go na dayon. And don't forget guys, if bago pa man sa akong channel, ay kalimot to subscribe and like this video para nindot gid kaayo atong sunod nga video.